Pipila ka mga aspirant nga nag-file sa ilang Certificate of Candidacy sa ubang lugar sa Davao Region, unopposed o walay kalaban. Ano yung report ni Argil, relator. Kung sa ubang lugar sa Davao Region, ubay-ubay ang magtigi sa usa ka posisyon alang sa 2025 midterm elections. Sa pipila ka lungsod sa Davao del Sur, tag-usa lang ang nagpapili pagka-mayor. Sa Digos City, natapos ang filing of Certificate of Candidacy nga si incumbent Mayor Joseph Cagas nga midagan isip incumbent candidate lang ang nag-file og COC pagka-mayor. Sumala sa local political party nga hugpong Digosenyos, labing unang higayon kini sa kasaysayan sa politika sa Digos nga usa lang ang midagan pagka-mayor. Sa Magsaysay, Davao del Sur, mubalik pagka-mayor si Arthur Davin. Samtang Vice Mayor niya si incumbent Mayor Ronnie Sarande. Si Davin lang sab ang naginusarang midagan pagka-mayor sa Magsaysay. Sa lungsod sa Sulup, wala say muatbang ka incumbent Mayor Jose Jimmy Sagarino o Vice Mayor Willie Villegas. Samtang sa pagkakonsehal, 8 lang sab ang midagan. But the rest for Vice Mayor o ato ang Sangguniang Bayan, naa sila yung mga kontra, no? We cannot say as early as now nga kung init ba or dili, no? So, ano lang sa ato ang makita karon siguro sa pag-abot sa mga panahon, pag-start sa itong campaign period or what, na ma-determine nato ni kung naatay mga areas of concern with regards to political rivalries. Sa Davao Occidental, base sa gipagulang listahan sa aspirants sa COMELEC, walay kaatbang ang pamilyang Bautista sa mga posisyon sa probinsya. Nag-inusara nag-file og COC pagka-governor si incumbent Governor Franklin Bautista. Wala say kaatbang sa incumbent Vice Governor Lorna Bautista. Ingon man si incumbent Lone District Congressman Claude Bautista. Wala say miatbang kang Benjamin Bautista Jr. pagka-mayor sa Malita. Unopposed sa pagka-Vice Mayor sa incumbent Malita Mayor Bradley Bautista. Sa lungsod sa Santa Maria, wala say kalaban sa incumbent Mayor Claude Benjamin Bautista II o sa incumbent Vice Mayor Josephine Mariscal. Sumala sa COMELEC, kinahanglan lang nga dunay bisan usa ka boto ang mga unopposed nga kandidato aron madeklarang mananaog. Sa boto nila is kahit na ilang boto lang ang makuha nila. Oo, sila nagit kaya unopposed na sila. For as long as dili sila zero, which is impossible, no, considering na of course sila di ay ilang self di ay iboto. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil, relator. 1 Mindanao.